Ang ulan mga idol, biyaya ni nato gikan sa atong labaw nga makagahom. Kung wala ay ulan mga idol, kita dili ta makabaton og mga pagkaon mga idol tungod kay ang ulan mo ay naghatag og ang grasya nga motubo ang atoang mga pananom mga idol. Og labaw nga nagbuot niining ulan mga idol ang atong labaw mga gahom, ug siya ang nasayod kung asa ta niya buhion sa atong pagpaningkamot diri sa atoang kalibutan mga idol. Ang ulan mga idol nga naghatag yun siya og grasya sa kanunay mga idol. Sama niya karon mga idol nahihinay lang siya nga ulan og patsada sad kayo ang mga panahon mga idol, kay walay hangin, sakto ra sad ang ulan mga idol nga ato ang sinati mga idol. Okay kayo mga idol ang ato ang pag-ulan mga idol, og dako kay ni siya nga katabang sa ato ang mangunguma diya sa kabukiran mga idol.